RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning ako si Miriam, 56 anyos, taga Buaya, Lapu-Lapu City, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa lihok sa akong anak nga makaingon gyud ko nga dili ni normal. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ay, baho agud aron. Unsa man may magiluto? Nabuhuan ka? Ang imo mong paborito. Pork steak. Ha? Oh. Lain na sa akong gibati ganina, oy. Han, unsa ka kung magpiti ka? Ha? Ano di ay? Si pagtuon ni mo, umabdos pa ko. 49 anyos na ko, no? Og dili na pud maayo para nako nga mumabdos pa. Pero mas maayo man gud para sigurado ba? Sige, good. Og madayon, magpiti ko. Unya, unsa resulta? Ginoo ko. Sakto gid ka, Jun. Mabdos ko. Diyos ko. Jun, unsa may angin na buhaton? Unsa? Ipakuha ninyo ang bata? Opa, mo'y gusto ni Jun. Og niuyo na lang sad ko kay nahibaw ko nga dili safe na ako nga magmabdos. Pila na guya akong edad. Pero dako ka ng sanak. Huna-huna nagmayo. Pa, hugot na nga among desisyon ni Jun. Ipakuha na lang yun ni namo. Ipainom ako nimo. Sigurado gid ka nga effective ni John?
Mauman ko no. Asway lang. Sige. Aray! John! Miriam? Oh, naunsa mo ka? Sakit akong tiyan. Oh, basig mo na na. Antusa lang. Kumusta naman ka? Okay na. Nawawa naman ang sakit. Pero wala ka magdugo. Maulagi. John, dili ka kusog lang yun kaayo ang kapit sa bata. Unsa ka, Miriam, kun magpa-check up na lang gud ka? Ayaw na. Delikado. Basig masakpan ta nga nag-inom ko ani. Ako na lang ng antuson. Unyang imong pagabdos? Wa ko'y mahimo. Ako na lang yun yung padayonon. Oh, Miriam. Gipadayon na lang yun ako ang akong pagmabdos. May nalanggani kay maayo ra ang akong pagpanganak. Pero sa dihang niabot na og 6 anyos ang akong anak, doon na ako'y nabantayan niya. Unya, Bisag unsaon na mo siya og badlong, ma'am. Dili gid siya mo patuo. Magdagan-dagan ug maglikid-likid yun siya sa classroom. mao ba, ma'am? Mangutana lang ko, ma'am. Unsa may batasan niya sa inyo? Mausad, ma'am. Badlungon sad kaayo na siya. Mao ba? Ma'am, pasensya na gid kaayo ha. Way problema, ma'am, uy. Pero mas maayog ipa-check up ninyo og psychiatrist ang inyong anak. Dili na kinahanglan eh. Bunal yung may kinahanglan ng bata. Dong, ayaw sa dingon ana, ah? Dili mo na magmatngon gud kung dili makatilaw bunal. Pero basig mapuno na lang siya sa bunal. Pero naagid na siya problema. Mas maayo nga, mapatanaw na to siya doktor. Sige, sige. Possible nga may ADHD ang inyong anak. ADHD, Doc? Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Og maayo kay sayo ning masugdan. Kay may chance pa nga mahimong normal ang development pinaagi sa therapy. Suporta sa pamilya og ingon man, guidance sa school. Salamat kaayo, Doc. Nato ang ilang gitambag. Pero ano mo pa magiging mausap si Andre? Ang murag misamot man hinoon. Hasta ko. Okay ba kung si Angan kung buhato na nga? June. Naglibog na gyud mi ug unsay angay na mong buhaton. Dili sad ko gusto nga mobalik sa ospital kay nagkagrabe man hinoon si Andre. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, hyper, badlungon, dili maminaw ug mag-wild kung dili tumanan sa gusto. Mao kini ang batasan ni Andre. Symptoms ba gyud ni sa dunay ADHD o Attention Deficit Hyperactivity Disorder? Ikaduhang pangutana, unsa may nakaingon ani nga disorder? Tungod ba kay batasan ng gyud ni niya or tungod sa among pagpadako niya? Ikatulong pangutana, usa kaha sa nakaingon ani
ang pag-attempt nako og pagpakuha sa dihang gimabdos ko pa siya. Ikaw pa to katapusang pangutana. 49 anyos na ko sa diyang nanganak ko ni Andre. Okay pa ba ding idarang nga mga anak? Or may bati na siya nga epekto o resulta sa akong anak? Palihog, tabangi og tambagi ko. Ini ang akong suliran, Miriam. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniyan sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, psychological, emotional, behavioral ug mga drug-related nga mga problema kay usa man lagi ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Daghang pamaagi, klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kanya padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakpayan sa Sugbo. Ang atong magkutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kining hope for the best, prepare for the worst. Mao magyud siguro ning kining Murphy's Law ba. Mamadto kuno kag usa ka lugar. Mag-expect ka nga daghang problema. Mo'y kasugat. Ya mag-prepare ka. Pananglitan og maabot ning mao ning problema na naka-ready na ka sa pag-counter. Rather than magtuo ka, way problema ni ba? Smooth sailing ni, simple ra ni kayo. What about kung nya dili ka prepared? Kita nga, way problema ba? Way burnout dito? Tayo lang ng pagdag flashlight. Now what about kung mo burnout? Way ka charge mo cellphone na. Mga na, wa kay powerhouse, kuan sa tawagan na, reserve. Wala kay flashlight. Sumayin na ng mga kuan sa bantayan sa kinabuhi. Ang ato magtatampo ko na lawa si Miriam, 56 years old, taga Buaya, Lapu-Lapu City. Kumusta naman day si Mayor or si Congressman Ahong Chan, no? Sa una, sa active pagkustinis, usahay magkaabot-abot minina niya, pero kusog mo kayo siya bula. So, silang Mayor Balchong, no? Musta naman day si Mayor Balchong, si Kapitan Chris Ababa, no? Sa Kantauan, Naga City, Cebu. Musta naman ang atong mga silinganan diha, no? Inuot nga, dili ta diha manimahong iti sa manok o hugaw sa baboy, no? Alright, so napaday ko'y gibutang day. Musta naman si Virginia Pilo, Tony Pilo, o Jimmy Pilo, mga parintin ako ning mga Pilo, no? Diya sa guba masiguro ning inyo ton, sa ning inyo. Og mga grupo sa LGBTQ diya sa City of Naga, no? Sila si Mika Kaye, si Bika Dihus Kanyada, sa Junis Karinderia, no? Barangay Tungkil. Akong balikon, being a homosexual or being a lesbian is not a disorder. Dili na siya outright disorder. Mahimo lang na siyang problema, disorder, kung ang imong pagka-homo, ang imong pagka-bisexual or pagka-lesbian is ego dystonic, meaning it is against your will. You are not happy, contented, proud of being one. But as long as okay ra ka sa imong pagka-homosexual, wala problema. It is a way of life. As long as you will not do anything that is against the law. Pero gaya homosexual mong ko, di mo dakpon sa kaspulis. Okay? Napay kinsa maning taga-sityo Nava Mambaling. Abin ni kung nagnava nagaraning Nava. Nampuli Mambaling, no? Si Josipa Saruna o si Junri Sabruso, no? Sa gunsa magka ni Inday Sabruso dia sa Vicente Soto. Alright, so going back to our sender, si Miriam, nga taga Buaya, Lapu-Lapu, no? Mag-ulang mi diha sa New Town, no? Isponsoran mi ni among presidente sa Lions, kanhi si Jut yung biyan diya mi sa Saboy Hotel. Muagi mi sa inyong barangay Buaya, Lapu-Lapu, Miriam, no? Naman ni murag naa ni siya dool sa runway sa Mactan Airport, no? Unang pangutana ni Miriam, badlungon. Dili maminaw og magwild kung dili tumanon sa gusto. Mao ni ang batasan ni Andre. Symptoms bagyo ni sa may ADHD or Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Well, kining Attention Deficit Hyperactivity Disorder na ang diagnostic criteria ni suma sa among Biblia sa Diagnostic Statistical Manual of Mental Disorders sa Psychiatry. Dinakwa ni siya short attention span, irritability o hyperactivity
activity. Di good mo minaw man madlungon. Pero naapo tay problema another is kinang conduct disorder. Ning conduct disorder, kundi di good mo follow og instruction. Mo na yung mga tawhan nga kumudako na most likely will develop antisocial personality disorder. And these are the kind of people na who will, because they will not follow the rules, the law, will end up in jail. 85% sa mga naa sa jail, mga ingon antisocial. The remaining percentage is, walang ko'y budget nga i-hire og abogado. Dili, tanang piniriso, kriminal ha, naaring gid mga biktimas panahon. Nga, maingon na, abay, tagaan ka 1 million. Hantod ka mamatay, di mo dito kakita aning 1 million sa mong kinabuhi. Ang kuna na lang, ikaw may nagmaunay, mauna, kay para malibre ko. Na ay mga istorya yung nana. So, kini mong anak, Miriam, ipakita ko nun asa man ang ino, na lapo-lapo, no? Kita ka nila dahil sa, na ay maayo clinic niya, na adaghang psychiatrist niya, na dahil Dr. Tampos, Dr. Lim, na sa Dr. Cinco, daghan kayo mga psychiatrist dahil maayo clinic. Ako ning mga kauban sa una sa Vicente Soto, Department of Psychiatry, no? Sa kasayuran sa uban, ako Dr. Rene Obra, ako may hippie or department head sa Department of Psychiatry sa Vicente Soto for many years until na nawa na ko. Lain na pod. So kini mga nagpractice na sa Maayo Clinic, mga maayo ni silang mga psychiatrist. Ipatanaw ni imong anak Miriam, no? Kaduhang pangutana, unsay nakaingon ani nga disorder? Tungod ba ka batasan nagyud niya or tungod sa among pagpadako niya? Way laghang mga hinungdan nganong naamantay ingon ani mga problema na autism, na disorder, na language impairment, daghang mga inborn sa error nga matumbok na to biological, psychological, uban due to drugs, gikatali na sa research nga mga mama while nagbuntis is alcoholic, most likely ang ilang anak nagkataw na ay mga problema. So kamo mga buntis karon na minaw nako, may mo ba og dili mo sige hubog or hasimba ko lang nag-drugs mo, no? Dako kay posibilidad nga yung anak maapektuhan or naa ba moy kanang gitago nga mga psychological problems like anxiety and depression makaapekto ni sa developing bata sa inyong tiyan, no? Ng mga tao, mga buntis nga na naka-experience mga traumatic incident, diya sa north of Cebu, I'm sure na mga buntis diya nga na trauma gyud tungod sa atong aging linog. So expected na nga mapektuhan pod ug kinsa may nagbuntis diya nga apektuhan pod ang nagtubo nga baby diya sa inyong tiyan, no? Daghang kayo biopsychosocial ang mga inungdan nganong naaman tay mga ingonaning problema. Sunod nga pangutana, unsa ka sa nakaingon ani ang pag-attempt nakukuha niya sa nabdos pako kana usag na imong gi-attempt og abort ang baby, meaning whatever way imong gituok na imong tiyan, imong gibunal intentionally o ning inom kag abortifacient or kaning makalaglag usa na sinungdan. Siyempre biskay muhatag kag vitamin sa imong nagtubo nga anak, maghatag kag something nga makapatay niya kay di ka gustong matao kay unsa kay inungdan, mao na usa sa nakaingon, no? Pareha ko pog tanom. Instead nga imong bubuan og tubig para nga mahimsog siya tanahon, ang imong gibobo gas o gasolina. Siyempre, mutubo man ganina pero diferensyado gyud, ha? Mao toy hinungdan akong pagtuo lang gyud Miriam, naginom ka og something nga makalaglag niya, magka-cause og abortion, no? Sunod nga pangutana, 49 anyos, 49 anyos na ko sa padiyang ng anak ko ni Andre. Okay ba ning idara nga mga anak or may bati na siya nga epekto o resulta sa akong anak? Well, karang 49, murag menopausal age naman na siya, no? So dili good pareha nga kakuan nga pakas 20s or 30s nga healthy pa gyud kayo ang imong egg cell, no? Akong balikon sa makadaghan, ang menopausal age sa mga babae is late 40s and early 50s with the mean age of 52. So kung 49 na ka, pagbuntis mo ano yung bata, so naanak ka, mura na siyang matawag na siyang pre-menopausal baby. I do not know sa imong sex partner o bata-bata pa papod, pero kung mas tigulang pa sa imo, mo na nga high risk na gyud magka-develop og congenital problem. Kay maulagi na taas-taas ng edad, no? So wako magingon nga katong nang edad ng 40 pataas nga 50 nga di na mo pwede magbuntis pero kinahanglan gyud mo areglahon gyud mo tarong sa inyong atinding ubigay ni kay high risk man good mo kay og mabuntis mo nang inyong anak gitawag na pre-menopausal baby, no? Mao na.
So, inaot na kasabot ka sa speaker ni mo, Miriam, diya sa Buaya, Lapu-Lapu City. Kamusta naman dahil si Dr. Dave Baron, o si Dr. Judge Palalay, ha? Inyong grupo diya, ha? Si Nilo, si Patok Kumakaila diya, si Marlon, si Mark, kamusta naman mo diya sa Lapu-Lapu City, no? Dr. Boy Flores, ha? Musta? Oh, ate, apit na ako mamis ang akong pinakagwapa nga amiga nga doktora, si Doktora Lourdes de los Reyes Atok, no? Ubigay gynecologist na siya, no? Diya sa Mactan Doctors. Mayong pagpaminaw. So, once again, ako si Dr. Rene Obra from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center. Thank you very much. Sama ko na yun yung pagpaminaw sa itong mga Armen program. Tapos itag-greeting din sa atong lugar. So, until the next time, hasta la vista. Bye-bye!